Mga people, manihapon na kami. Naa si Janjan diri og si Nestor, si Mother Earth, si Papa, og naapod si Ricklan. Kusog kaayo ang uwan sa Balingwan pero diri sa bukid wala nag-uwan. Kaganiha? Wala man nag-uwan. Kay sa Kabulakan uga man kaayo ang kuan. Balingwan kusog kaayo, grabe. Grabe ka kusog. Abigay na akong kusog kay diri kay ang nilabhan. Wa pa yan ako nahipos. Way uwan din eh. Oo. Wala mo kuwan din eh. Ginakay pa nyapon na ta. Kay naghukad na si Relo na ano ulam, Mother? The ulam is agay kainit ba ay. Hala, masarap ang ulam namin kasi paksiw na isda. So maghapunan tayo. Lahat-lahat dyan. Eto, mas maganda daw na stainless na kuan, kanaang plato kaysa plastic. Sabi nila. Totoo ba yan? Mother, sige na kay manghapon na ta kay sayo din kung uli. Magbahog pa tayo ta sa kang Daniela. Di putol unta na siya. Adaghan siya. Dali, lang sulod dito ka. Dato ka sulod kay sila ang wow, masarap ang ulam namin. Taple din sila. Paksiw. Naluto na ba ni siya? Luto na ganyan pala. Pasig. Maglangoy ba na siya? Ha? Tuyo man ra daw suka agad. Tuyog suka gibutangan. Adobo din sila. Wala ko butangin mantika kay. Dani din lang. Prena. Abay din lang. Plan. Sige lang pag prena. Dili nang isa. Sudan. Sige na. The Father, the Son, and Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, and bless the gifts which we are about to receive from the bounty of Christ, O Lord. Amen. Amen. Let's eat, guys. Tanan. Dali lang. Abay ta. Di mo, nanay. That's it. Wala nakapangas ang kahoy, no? Wala pa nakapangas ang kahoy. Wala pa nakapangas ang materialis. May gani kay wala nag-ulan karon. Akong atuan si Madam Ugma, ingnon ako nga wala nag-ulan kay magdahom to siya nga kusog kay ulan sa bukid kay grabe ka kusog jud kay ulan dito sa ay mo lugar na materials. Oh. Sa Balingwan kaganya kusog kay ulan. Ang inyo doy. Kahoy naman lang to ilahan na bilin. Na ambot lang kanialan ko. Pagdugang mo balas kay mo balas. Napay balas nito to? Screen dayon. Mangaon. Barat dai. Masarap ang ulam namin. Paksiw na isda. Oh, di ba? Ano isa? Kuha ka na ah. Isa ka kilo ang kuan. Ito, garik lang na takilid ka man. Mangaon, hala. Pag Naus. regards, baby Bridget. Ha? Kinsa? Baby Bridget mo. Bridget. Hi sis! Nasa Ricklan Dani. Magpakasal na daw kuno kayo. Kumbati doy, ingon si kuan oh. Kumbati kuno sis, ingon si kuan. Hala, dili lagi ni siya kuan, Mother. Aduhan ni kaklaseng isla di ay. Kuan man siya ako oh. Tulingan. Tulingan ni doy no. Hala, ang reunion pa pa, ang saman. Agatulit na nita. Ang sanina. Yan sa nga kita ko nga man di mara. Tagpalit. Kuno daw nakay balon ba sa ni siya sa balon na sila. Tawagan na sa lalaki. Sila ni Paan, tawagan ni Paan, tuntun. Tuntun nga. Ano pa? Ano ay, di na siya daan. Yung mamad ay, suot yung mama. o Siya bata. adil pa. Yamu ay yung middle name. Paano? Yang papa gani, og mama na rin pa suon. Huy, lisuhan ang kanon. Lisuhan mang no? Dinyo. Basing dokot. Na ikaw dyan, makauban ka na. Bunta dyan. Mantin, manabay. Domingo man na ah. Di pa may makaklose na na. Domingo gani na. Domingo na maglaba. Ay, pista man na ah. Sabado. Bispiras naman no, Sabado Unsa no. man mo agad to dito sa Domingo? Linggo. Aapas rami itol. Motor rami. Yan mo ay ekonomi na nawag na. Tingnan do ganis ko. Ilan tungkol. Nang bawo na to si Ipaluto ko na tag fried chicken.
Tingnan. Nining. Ako kung tako na to sa Nining. Sining. Ang kalita. Nindot lagi yung tato pa maistorya sing kalita. Kay para masabutan kung ang base na isakyanan, kuan na lang kana ang abang na lang. Kay paingon dito baya kay kung lipunan kay 150 ma? 130. 140? 130. 130. Kintay si Papa mo adto si Utik, si Alan, Nandiyan motor. ako. Nakoy mga bata. Huy, gino ko pag motora bigit pa sa Cagayan. Nakoy mga bata. Ano ag motora man pa sa Cagayan na Ayaw kay. layo naman kay na ag na kuan. Digay, Okay ra motor ka na balina sa. Dahil sa doy. Apa? Kami lugar. Magmotor Dabi kami. oh. Kani ho kari oh. Magmotor kami. May bawal dito lang. Magmotor. Katong Layo mga doy. kayo Cagayan na magmotor. Baka nalayuan sa asa mo layo sa Buanga or Cagayan. Abot ba? Abot kay Mia Lai kay motora. Abot ba kita sa Buanga nagmotora o Cagayan nilulay na kakuan. Ah sige magmotor Babay, Doy. na ta. Ati manasan imong lolo kay umitas na ka. Wala ay barko. Na-stress na rin mong buhok ko na rin dog. Ngayon nag-book sa kuan. Dita. Nalibok ang kugita. Kani gis mama murag ini si Jose si Duming badik sumpay. Ako iyang iko ang kunaon dani ba. Ganina dingit ka ba? Kinsa? Duming kanahulog na lang kwarta. Maalanganin ka magubanda na ng ano. Magluto kaya nililin, kalawanan, nya pizza tris, ang kuan baya. Nasato pa, wala kay tulog. Ha? Ano to mo ko dahan-dahan ng gabi? Ay! Dili na ta magkuan. Baon. Magbaon sa magluto sa fried chicken kay naaman pista may lalilin di magdala ng tagsudan. Kung gamay ra yung sudan. Ay lalilin no. Gamay ang bawoy. Magkuha ka ganig manok kay dito na nato i-fried sa ila dapit dito na tagluto. Mm. Dinhi ra kay sabal. Mm. Ah, nadinira lutoon nyo daan din eh. Mm. Nya, Dalang gabi sa bado. Di din mo managbong sa dispiras dito. na ikaw mother, Kalta ta kamuti si. tamutya to dalhuan. Sige. Sud man sa kaya nga di ko mo tambong kay Sinanglan biya gikuno kay makaadto ka ako pa. may team leader dito sa among grupo sa among lolo. Mm. Hindi do. Kaya na sila ni Mimi. Mutambong naman na sila sa atong lamisa. Mimi, Magod niya din pa. Kaya pag human ako istorya, pagkita na mo tanan akong mga bata, o kuwan, isalot ko na din sila ni Mimi. Tignan ko din nga, niya ang anak sa akong ayaan, igsuon ni tatay nga, si Mama Lucita, may iyang mga anak na, ako na din sa sila tawagon. ay ag istorya ay kada grupo. Na, istorya ako'y una rin istorya dito. First time na ako maka-attend sa reunion. Asa man tagpaskod sa inyo? Payag. Dito sa balay, sa payag. Dito tatanan magpasko. Kita tanan. Kung mag-uwa na. Kung magwala ka na, may waiting shed. Human na rin yung weekend. Kaya pag mag-abot ang materialis, mother, maudyo to'y ako ipauna ni Budog dayon. Hindi ka na yung waiting seg. Dili ka kabasa. Siyempre, luag ba na asiyaan na baya. Waiting shed, waiting shed. Nagluto. Dato sa kuan, magbasa-basa. Nag-aasta. Tugbong ra mo dyan. Karon, tugbong ra mo? Duty na sa dintang ko kumat. Duty na po si Jan og. Ang kamo ni naadi ay. Ikot man. Nagsulod ang kuan. Pwede man siya mother katong kutsilyo bitaw. Kana gani, iskro gani ang pangalan. Ulam. Uli na ko sa payag, kumanamig kaon. The next day. Hi! Magluto ta karon sa atong paniudto. Mag-init ko sa tubig kay akong butangan sa noodles. Kanira ang atong lutuon karon, noodles, and atong sagulan sa hagnaya. Naay pa ko, unya na lang na ang pako sa gabi kay para lami pud sa tagsudan unyang gabi no. Kani kinsay nakarilit aning hagnaya, ato ni siyang utanon mga ses kay ato ra ni siyang isagol sa
kuan kana ang noodles. Ako man tani isagol ang pakuog ang hagnaya, pero kay mag-noodles raman ta karon, kani na lang ang hagnaya atong isagol sa atong noodles. Kay wala pa ko pamahaw. Kay naay bahaw akong gibawog ni Daniela og ni Putot. So karon kani ang atong utanon. Murag something kuan. Dana kay para tinaw no. Kuan sa nato ang atong stand kay para maplastar ang atong camera mga ses. Nag-brown out so walay video key. Nahuman na pod na akong edit ang akong video, upload na ako sa Mayamiya. So ito ay i-upload natin sa Mayamiya Lifestyle. Something nagbukal na siguro ang atong ininit. Nagkaramutsing pa ko kay wala pa ko nakakaligo. Unya na ta magkaligo human kaon. And then after human kaon, mag-upload na sa dayon ta. Kay para na atay upload for today. And wish na ko karon nga di ko magabin ano. After dani i-edit, i-upload na pod sad ni nato sa Mayamiya Lifestyle. So, mangaon dayon ta karon kay ato ni siyang sagulan sa itlog. Kani siya nga itlog ni siya sa itik. Ang kaning isa itlog sa chicken. So ato na siyang isagol karon. Hala, plaster na ang atong camera. So, ang kaning hagnaya ato ni siyang isagol sa noodles. Pwede ra ni siya. Pwede sa ning hagnaya gataan. Nya kay naman tay daghan lasik puhon na. Manguan ta mangita tag hagnaya na pud din iparis nato sa atong utanon. Nya kani mukuha sa ta sa kaning kuan kani kay para dani ra nato siya kuanon. Kani siya udlot ang kuan sagol no. Yana na ni siya day. Kay para mura ra pod ni siya og kuan pako nga ang udlot ra moy isagol. Makaon ni siya kasi nakakaon na ani. So mga unta ani no. Gulay man ni siya. So ato sa siyang himay-himayon kana udlot. Kinsay nakakaon na ani hagnaya. Ang tawag sa amin ay hagnaya. Iwan ko sa inyo kung ano ang tawag sa inyo nito. Kay basta sa amin ito ay hagnaya. Makain ito, hindi ito makalason. Daw kanang bago pod. Naapo na diri sa amua. Alam ba ninyo ang bago? Sa amin ay tawag bago. Pero iwan ko sa inyo kung ano sa inyo. Basta sa amin ay bago. Kani, anaon na siya mga sis. Udlot lang siya, no? Kay ang iyahang kuandani, kanang dahon na jud di sad to pwede nga kato ang atong utanon. Kani ra jud siya. So yummy ni karon. I'm sure na masarap ito. Hagnaya. Hala! Sarap ang ulam natin ngayon, ha? Ang kuan, kagahapon, kagahapon, kusog kaayuan sa balingwan. Pero diri sa bukid, wala nag-ulan. Akong adtuon karon si Madam, katong akong giorderan sa mga materialis, kay para ma-deliver na. Ang ilahapon ni utik nga kahoy, nakalimtan pod pag-deliver, karon rato isabay. Ako hangyoon nga karon pwede na siguro karon ipangas. Kay wala man nag-uwan diri. Then sa gabi ipod wala pod sad nag-uwan. Pero karon lagi kay naglukdong-lukdong, ambot lang kaog mo deliver ba jud sila. Mao nang akong apason pod karon kay para kung mag-deliver sila, basin wala ko diri, kay to ako nag-upload nya ato jud nga kanon klaruhon. Kay kung mag-deliver sila diri walay tao, paano na lang jay? Nya karon eto na ato na siyang hugasan
Di ba? Hugasan na ni nato siya day. Kay ato na day ni siyang lutuon. Sagol sa noodles. So, noodles with egg with hagnaya. Karon ato nang ilunod ang atong noodles. And then isabay na lang nato siguro pudto ang atong hagnaya. Daw dili sa siya pwede lataon. Same as usual sa pako nga, di jud pwede lataon kay para dili pangit kanon. Naton siyang susugan. Kay maura ni ang atong pamahaw karon. Pamahaw dala paniudto kay alas 11 naman. Lalami ka itagpuan karon. Food. Ano nga siya, day. Lunod na siya, day. Nalunod na. Kuha sa tagpuan. Kutsara. Kutsara lang, day. Okay, para diretso na nuak si Oka. Eto. Muna siya karon. Oh, ang atong luto, no? Hagnaya. Ganyan lang. Paraan-paraan lang mga sis. Wow! Ang sarap ng luto natin ngayon. So, ang itlog, ilagay na natin ang itlog. 2 itlog ang ikuan natin. Ihalo. So, itlog ni siya sa itik. Pwede rin na siya, day. Itlog sa itik, day. And then, ang itlog sa kuan, ang itlog sa chicken. Kana di lang nato siya. Hala, hugaw kay kog kamot oh. Hugaw kay kog kamot gikan pa manggug ko sa kuan, kasagbutan. Uy, daghan kay kog lasik in fairness ha. Daghan kay kog lasik. So di ara yummy kay tag pagkaon karon. Wow, super yummy. Sabaw. Sabaw nga naay hagnaya mga sis. Dara. Hala, imal. So, lutoon sa nato na siya ang itlog. Ana. Diba? So, very yummy na. Alas 11 na baya. Ginuo ko. Saan na lang ni karon day. Okay. Ana lang na siya, ha? Kasimple. Nag-brown out, mga sis. Okay na ang atong niluto. Lami kaayo siya. Sulayan lang jud ninyo, no? Kay super yummy gid siya. Yummy. Nya. Kaon na din ta sa malami nga ulam. Dili siya ulam. Ano sabi tawag ani? Kanon? Ulam ni siya, day. Ulam. Oh, diba? So very yummy. Nagkamuritsing pa ko ako'y kaligo kay gi-edit na kong una ang video. Today is Lunes karon. So di ara mangaon na dayon ta. Kay so very yummy ang atong food. Nya nay saging nga kuan kaning lakatan. Duha ni siya kasipi, ang isa kasipi to ani Mother Earth. Hala, yummy. So yummy. Kaon ta tanan. Amen. Ang itlog, wala na ako ni siya buskaga ang itlog, no? Kaon tag itlog. Hala, malasado pa siya. Daniela, wait lang.
Half cook lang nga pagkaluto ha. Kaya para di siya malata. Half cook lang nga pagkaluto para lami. Na half cook lang nga pagkaluto ha para di siya malata. Natural. Di siya malata kay half cook lang ma'am. Ang dapat di ay jud half cook lang nga pagkaluto ha para lami. Mula gurot siya. Dili ingon nga half cook na pagkaluto ha para dili malata, no? Naay mga istorya nga mga ingana. So, tao ra malagi ta, masayop jud lagi ta. Taon tanan lami siya. Ako'y kaligo ho. Hugaw pa kay ko. Pero nga ni lagi kay gikan man tag shooting sa kasapaan. So, ingana na jud na siya. Init karon oh. Init unya naglukdong. Gamay ra man gud sad ang akong nakuha nga kuan, hagnaya. Naipak ko. Maluy-luy na ni siya. Akong himulan sa tubig.